Hello, kumusta? Dugay-dugay gikan sa ako nag-upload mga video sa YouTube. Abin ako sa duha ka buwan. Apan nag-busy ko. Nag-busy kayo ko. Parang eskwelahan o akong part-time job. Um, um, Kaugalingong karon tungod kay si Sera moto sa Washington DC. Apan finally na ako'y sa mga base na ako'y mga oras naka makahimo sa video for YouTube. Og magsuway ko sa makusuti ko og bisaya ron na as much as possible. To get used to nag-ingon og bisaya lang. Just to get more used to speaking it. Nagsuway ko butang sa caption sa lawom sa video. Aron ikaw kasabot kanako. Grabe hinay lang ako. Grabe hinay lang mosulti og bisaya. Pero nagsuway. That's all I can do is try. But I guess gusto ko mosulti di ay hello lang. Just to say hi. It's been a while. Dugay-dugay gikan sa ako nimo tan-aw. Gitan-aw. Not that I see anyone, but abin ako maayo man nga nag-upload o nagtuon og bisaya, nagpractice sad og bisaya. Tungod kay nagsuti og bisaya gihapon hinay lang, pero nag-text maayo. Nagbasa ko og bisaya usba maayo. Lamang kasabot sa kung ako kay dungog someone else, it's hinay lang. Hinay kaayo. Pusa nagpractice ko karon padayon ko nagtuon og bisaya by kaugalingon o uban sa akong mama while nagtan-aw og video sa YouTube. Paglaom ko nga ikaw kasabot ka nako, tungod kay gusto ko labing maayo sa future. Gusto ko nagsulti og bisaya mag-fluent kasagaran. Dili kasagaran sa katapusan.
Mana, gusto ko lang nag-check-in, pagtanaw, how I'm doing, just doing good. Gihapon ko nagtuon og eskwelahan sa klase. Kung dili ikaw kabalo, nagtuon ko sa eskwelahan og musika. Parang music composition. Pusa man ngano na ako'y kanang kanta from before, sa Niyagi sabi from before, but as you can see, nagsuway ko akong hawod mosulti ug bisaya. Naglaom, hinaut ko nga gani kasabot nimo ikaw or nimo kanako. Kung dili nimo kasabot kanako, pusa man ngano na ako'y butang sa caption below ang video. Pusa ikaw kay kasabot kanako, as I've said several times now. But there's dili kadaghan mosulti, pero nagsuway lamang ako. Si Sera, dili diri, kaugalingon ako, pero gihapon gusto ko nag-check-in sa YouTube, kay dugay ka busy. It's been a while. Ambot lang yun sa mosulti nga kana. Pero maayo lang. Okay lang. Wala daghan mosulti. So mana adios panamilit pag-ayo-ayo. Hinaut ko mo magpost mga video, mas makadaghan more often in the future. Katapusan, abot lang. Gihapon ko nagtuon og bisaya. Umabuhaton ako mas maayo ug bisaya. Padayon ko sa mosulti og bisaya uban sa akong mama, uban sa while at the same time while motanaw ako sa YouTube video nga mosulti og bisaya sa video sa YouTube, with naadaghan sa video sa Cebu, Pinas, ug bisan pa Mindanao, sa Bohol, sa mana. Anyways, I hope hinaut ko nga ikaw
kas nakakasabot kanako. But until next time, ay hinaut ko nagpost dayon. Dayon kayo. Very soon. I hope. Okay. Thank you.